I speak louder than words. Sure jud ka ako na akong nakita. O baka na kuan ako mata. No? I speak louder than words. Familiar. Makita na ko ni sa mga caption sa profile picture. Tama ko pa. Kinsay nag-invento ani nga caption? Okay pa kang nag-invento ani? Sige daw, testingan daw na to be. Sample daw be. Sampulan daw na to be. I-speak mo daw ang eyes daw. Hidaw. Namoy na dungog diha, namoy na dungog. Wala no. Usab pa daw, usab pa daw. Namoy na dungog. Louder than words man daw. Kiatay. Wala na gid na ba? Wala na gid na sa tarong nga panghuna-huna ba? Mao ni ang isa sa makahinay sa team. Kaklaro na nang ba atong pa-speak. Nganong ang mata mo gyud atong pa-speak louder than words. Ha? Sige be, kung kinsa man tong nag-caption diya sa Facebook aning I speak louder than words. Pwede na. Oh, pwede na. Abri pa man siguro karon. Oh, abri pa dito ila Dakalos kundi ila Franco or kang Parides. Oh, pwede. Sige na, unsa pa may gipaabot nimo? Isa man ka sa nag-caption na sa una. Oh, paripir na. Oh, paripir na dito katong gingon na. Sige. So love me like you do. Love me like you do.